Are we after the flesh or after the spirit? Naabata sa naglong bata sa mga butang nga unod doon ra or naga-after pud ta sa mga spirit? Kay naamang ko'y sign higala, naamang ko'y mga timailhan sa mga tao nga nagalong bitaw sa mga espirituhanon nga butang, nagalong sa pagiging espirituhanon nga mindset, mao ni siya ang timailhan. Because if we are after the spirit, we will win people to Christ. Amen? Ang tao di ay nga spiritual ang iyang mindset. Di jud siya kapugong daog jud siya kalag sa tilan sa Ginoo. Magapangabig siya sa kalag sa mga tao. Magaampo siya kanunay o magabasa sa pulong sa Ginoo, alagaran ang Ginoo. He will give their tithes, attend church services, help people through ministries, support missions, and many other things that is of God and for God. Ang tao di ay nga after